Nihilak si Jesus tungod kay pastilan. Iyang gihatagan og kagawasan ang mga tao apan wa sila mogamit pag-ayo sa maong kagawasan. Obya ni ang mahitabo nato. Salamat sa Dios do natay salabutan og kababuton. Ang atong kababuton dunay kagawasan, free will. Ayohon nato paggamit aron kon mutok-tok ang Ginoo sa atong salabutan o kababuton. Dayon musagot sa dakong pagpaubos sa bisan unsay iyang pagbuo. Mayong buntag kaninyong tanan. Si Monsignor Dakay ni gitahasan ko sa pagpamalandong uban kaninyo sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo nga gitagik ni San Lucas sa iyang chapter 21 versikulo 20 to 28. Nining tungura, si Jesus mipasidaan agig pagdasig, paghagit sa mga taga-Jerusalem nga mangandam sila. Iyang gitagna ang God nga ang Jerusalem laglagon o tinuod ni nahitabo ni sa tuig 70. Unsa man gyoy atong mapupuani nga pagtulunan. Mangutana ta, ngano ba nga gikastigo man ang mga tao sa Jerusalem? Naharagya po na sa Ebanghelyo ang tubag. Mingon si Jesus, Jerusalem, Jerusalem. Pagkadaghan sa higayon, nga gusto unta ko nga mugakos sa imong mga anak. Sama og himungaan nga mutigom sa iyang piso, ubos sa iyang pako, apan wa gyud kon ninyo tuguti. You did not allow me. Bulsa makaingon ta, dunay sayop, dunay sala ang mga taga-Jerusalem. Di man tingali sala for having committed a sin, but for having omitted what they ought to do. Ang atong Ginoo mihilak baya kaduhara. He wept over the evil, the death of Lazarus. Unya, he wept over the sin of Jerusalem. Nihilak si Jesus tungod kay pastilan. Iyang gihatagan og kagawasan ang mga tao apan wa sila mogamit pag-ayo sa maong kagawasan. Obya ni ang mahitabo nato. Salamat sa Dios do natay salabutan og kababuton. Ang atong kababuton dunay kagawasan, free will. Ayohon nato paggamit aron kon mutok-tok ang Ginoo
sa atong salabutan o kababuton. Dayon musagota sa dakong pagpaubos sa bisan unsay iyang pagbuo. Mao ni ang dakong leksyon para nato gikan ining mga verso where Jesus speaks of the destruction of Jerusalem.